Zero firecracker-related casualty. Kini ang gitinguha sa Bureau of Fire Protection Central Visayas ning pagsaulog sa Pasko ug pagsugat sa bagong tuig. Samtang gipahugtan usab sa Police Regional Office 7 ang ilang monitoring sa mga daotang elemento nga molihok aron sila mapakgang. Ang detalye sa live report ni Alan Domingo. Lan? May buot masiguro sa Bureau of Fire Protection o sa Philippine National Police ang kaluwasan sa katawhan nini nga pagsaulog nato sa Pasko o pagsugat unya sa bagong tuig. Seryoso ang Bureau of Fire Protection sa ilang tinguha nga luwas lang unta ang tanan gikan sa peligro nga mamugna sa mga pabuto karong panahon sa Pasko. Apil sa susyon sa BEP ang mga dapit nga posibleng baligyaan og mga pabuto nga way pagtugot o kinawat-kawat nga pagbaligya. Sa mga designated nga dapit nga adunay pagtugot sa mga otoridad lang pwede makapamaligya og firecrackers. Sa dakbayan sa Sugbo ang SRP ang gihimong display area sa mga pabuto matag tuig diin layo ra usab kini sa kabalayan. Matod sa bag-ong BFP Regional Director Fire Chief Superintendent Fred Trahiras Jr. nga mangunay siya sa pagsusi o gimanduan usab niya ang tanang mga pangulo sa bombero sa ilang jurisdiksyon sa hugot nga kampanya sa iwas paputok. That campaign I project or vision the zero fire incident related to firecracker for this year 2025. I could not do it. We could not do it at BFP without the support of the community. Oplan iwas paputok. This is the campaign and the battle cry of the Bureau of Fire Protection annually. Gidugang ni Direktor Trahiras tinguha nila nga way masamdan o magkalas tungod sa pabuto busa nanawagan sila sa katawhan nga likayan na lang ang paggamit og pabuto. Gamito na lang matod pa pagpangandam sa Noche Buena ang ipalit og pabuto. I encourage na kung pwede. We will refrain from doing that. Kung may mga tagbinta man, kung na-approve man siguro, on the part of the community, huwag na tayong bumili ng mga ganon pa siguro. Pagkain lang instead para mahanda natin sa ating pamilya. Samtang hugot ang monitoring sa Philippine National Police sa mga taong adunay planong magsamok-samok sa Pasko ug bagong tuig, lahos na sa sinulog. Apil na ang mga kawatan nga modayo gikan subong dapit aron mamiktima sa Sugbo. Lahat ng ating mga places of worship, especially yung Catholic churches natin, ay priority sa deployment natin. May padayon ang pahimangno sa ato ang mga otoridad sa katawhan kinahanglang amping og igmat aron dili mabiktima sa mga daotang elemento. May Daghang salamat, Alan Domingo.